kasaysayan nga may kalibutan sa dagan sa pagluwas sa kalibutan nga gipasiugdahan sa atong Ginoo. Dalaygon og may gugmaon nga Dios. Nagapasalamat kami kanimo nga imo na usab kaming gihiusa niining kagabion. Tunga-tunga sa simana aron sa pagpamalandong sa imong mga saad sa mensahe nimo sa matag usa ka namo ug sa imong mensaheng gipaabot sa imong makatawhan nga naa sa langyawng mga nasod. May mga hidigog mausab kami sa kinabuhi. Kaming mga nagapaminaw karon naa niya ng mga dapita. Giampo na mo sila. Nga imong ipadayag ang imong kabubuton pinaagi nining programa. Ug masabta na mo ang imong katuyuan sa matag usa ka namo bisan unsa pa ang among kahimtang. O sa bisan unsa pang sitwasyon kami nakaabot sa foreign lands. Salamat sa imong pagpanalangin. Pasayloa usab kami sa amo kalapasan, pasayloa usab ang nakasala kanamo og panalangin ang dunay mga naas balatian, ayuha usab sila. So naas ilang mga suliran nga nagkalain-lain. Humpaya sila pinagi sa mong gamahan ng pulong nga among nga patalinghugan karon sa ngalan ni Jesus. Amen. Naugon nato si Daniel sa iyang panahon nga tuwa siya sa dapit nga dili iya. Langyaw siya. Langyaw. O kung balikan nato pagtanaw, ato bitang pamupuon ang mga nindot nga mga pagtulunan gamit usab ang tagna diha sa libro, makita nato ang matahom nga sugilanon. Kung mubalik tas kapitulo 1, versikulo 1, gisugdan ni ini nga libro ang pagsulat ni ini nga paagi. In the 3rd year of the reign of Jehoiakim, king of Judah, Nebuchadnezzar, king of Babylon, came to Jerusalem and besieged it. Giatake niya kini. And the Lord gave Jehoiakim, king of Judah, into his hand. All right. Sa pagsugod pa lang, naana ang Ginoo. Aning libro ha. Sa diyang giatake sa Babylonia, pinaagi kang Nabucodonosor, ang Huda nga gipanguluhan ni Jehoiakim. Giingon dinhi, gihatag si Jehoiakim hari sa Juda ngadto sa kamot ni Nabucodonosor. It was God at the beginning of this narrative sa libro ni Daniel. So lakturo na itong istorya. Pagkahumani ini, to anay mga napang gipangdala sa pagbuot sa Diyos, sa pagtugot sa Diyos. Atong tanawon ang sunod nga bersikulo. Bersikulo 9. Sa kadaghan sa mga gipangdala, matilan ni kanindota, sa kadaghan sa gipangdala, nakitaan sa Diyos si Daniel. Ngano bang nailhan si Daniel sa Diyos? Kadaghan ba nila? Kung di mong tanawon ang pagsugod sa bersikulo, naman nila ang nagkalain-laing mga taong kahimtang sa taong gipangdala. Apa nakita sa Diyos si Daniel. Ngano? Alright. Dinhi. Nganong nailhan? Now God had brought Daniel into the favor and goodwill of the chief of the eunuchs. Sa Binisaya na din akong i-appeal kay para maklaro. Tungod sa panabang, maayong balita nga version.
tungod sa panabang sa Dios, si Daniel gikaluy-an ni Aspinas, ang pangulos mga eunuko. Murag di kay nato ni matuhog kung di ta magpalaban sa espiritu sa tagna kung ngano. Atong tanawon ha, ngano. Basta nag-ingon diri, God had brought Daniel into the favor and goodwill of the chief of the eunuch. So ang Dios mo'y nagdala kang Daniel nga kaluyan ni Aspinas. Ngano bang angay kaluyan? O ngano ang Dios magyud mo ay naghatod niini? Nganong nakita niya sa Daniel? Mao niya nga akong gipangutana kaganina. Niya ang historya sa Espiritu Tagna. This officer saw in Daniel good traits of character. Praise the Lord. Niya, diri na magsugod. Diya na Buddha, dako gyud kalabutan ang maayong pamatasan, maayo nga batasan. Good traits of character. Ngano, nakita ni ining opisyal sa Babylonia. Si Daniel, nga adunay good traits of character. Again, ingon siya, he saw that he was striving to be kind and helpful. Oh, mao niya mga taras, mao na iyang mga batasan, naningkamot siya, naninguha siyang mahimong maayo ug matinabangon. Mailhan yun sa Ginoo ang mga taong buutan. Mailhan yun ay sa Ginoo, sa daghan nga mga tao, ang mga nagpakita sa mga maayong batasan, mailhan sa Ginoo. O giingon niya, gidala niya siya ngadto sa pangulos mayunukong gikahimutan. Ang gisultis Biblia, ang Ginoo mo'y nagdala. Mutabang ang Ginoo, di ba? Alright. O sige, ato lang tiwason sa basa. He saw that he was striving to be kind and helpful, that his words were respectful and courteous. Oy, ang sinultian ang iya mga pulong. Dinhi na po na masukod. Mamalandong ta, kumusta man ta, atong mga sinultihan, respectful, courteous. Sunod, and his manner possessed the grace of modesty and meekness. Niya na, kamo nalay bahala din na ng uban. Asan sumpay din it was the good behavior of the youth that gained for him the favor and love of the prince. Og tungod niya atong maayo nga batasan, sa iyang pagkabatanon, nakabintaha kaniya nga higugmaon sa prinsipe og hatagag pabor nining pangulos mga eunuko. Praise the Lord mga kaisan. Gitudloan na punta. O kung batasan gani ang isgutan, di na mo ilag kultura, di na mo ilag asa kang nasura, di na mo ilag unsa man ang imong sinultihan. Nakita ni ining mga pagano ang maayong batasan ni Daniel. Pagkaninduta mga kaigalaan, ako ibalik kaninyo kini sinultihan sa atong panahon ug alang sa atong panahon karon. Character building is the most important work ever entrusted to human beings, and never before was its diligent study so important as now. So samtang ka naminaw karon, mamalandong ta sa atong batasan. Maura man inungdan mangiaway mo, mangiaway ta, mangiaway ning banag asawa, mga anak o ginikanan, mga anak batoks anak, silingan og silingan, mao man ni og kana siya replika ng mga batasan sa imong pamilya, ngadto moabot nagsimbahan, moabot nas barangay,
mga but na siyudad, maura ni mga pangulo ha, ug unsang batasanas imong pangulo, maupo ni batas, maupo ni manggisangka sila, antod sa padako na to, nasud versus nasud, batasan na gihapon ang unsa, hinungdan, kining panag-away sa mga nasud, karon batok sa nasud, sa batasan na mangyapon. So, dili mo ilag batasan, dili mo ilag nasod, dili mo ilag kultura kung kinaiya na isgutan. Universal ni makaigsunan. Bisan pag di ta kasabot simon sinultihan, pero magkailata nga maayo ka o daotan o batasan. Praise the Lord, gisultian ta karon. So mao ni ang pundasyon ni Daniel sa iyang pag-abot sa foreign land. Naapay usa. Pinaka importante kayo nga dili gyud dapat natong kalimtan og ninyo diha sa foreign land. Kining imong kinabuhi dili mawala sa imong kinabuhi ang pakigsuod kanunay sa Ginoo, pinaagis pakig-istorya niya ug sa pagpaminaw niya, constant communion with God. Atong tanawon si Daniel, mao ba ni iyang attitude? Mao ba ni ang iyang attribute sa diyag tuwa siya sa foreign land? Magkaigsuunan, sa iyang pagkamayo nga nakita sa Pangulo sa Eunuko, gisaligan siya. Mabitaw nga naguol ang Pangulo sa Eunuko, basin og maunsan sila gisaligan sari kay ipapangita man to mga maayo nga mga batan-on, mga himsog ug mga manggialamon, tigumon niya paeskwelahon aron unsa himuon nga gwapo pud ang plano. Actually, bisan ang katuyuan ni Nabucodonosor para nako direktibas Ginoo. Di lang nakita sa tao. Kaya nga naman, tanawa ang paghulma sa Ginoo gamit ang langyaw nga mga tao aron lang makasulod ang ihang mensahe. Dinhi gigamit si Daniel. Og dunay kinaiya si Daniel nga atong angay makita sa tulo lang ako ipakita niyo nga hulagway karon. Unsay gibuhat niya sa panahon nga nailhan naman siya, nahimo naman siyang kabahin sa mga manggialamon nga mga tao. Nag-create na po ang Diyos og usa ka senaryo. Gipadamgo ang hari, nga nakalimot siya siyang damgo, pero nahasol siya, di ba? Kadtong senaryo ha, nakasulod na ang Diyos, pinaagi kang Daniel. Oh, see? Pero unsay gibuhat ni Daniel? Ato makita niya, nga iyang pangayo sa Ginoo, pinagis pag-ampo. Kauban siyang tulog ka mga kauban. Ug tungod niya na, mga kaigalaan, nagpasalamat si Daniel kay ang unsay nalimtan ni Nabucodonosor nga sikreto gitugan ni Daniel. Ug mao ka na inungdan. Si Daniel nahimo nang banggiitan. Inila, diha sa foreign land, pagkaninduta. Well, ako ning ipakita kaninyo, aron mabasa usab nato, nga dunay plano ang Ginoo kada usa ra ba nato. Ako ginang gituhan, naay plano kada usa. O kung naa mo karon sa dapit sa foreign land, ni giila, kaming naa din sa Pilipinas, kamo foreign land. Kung kamo'y naa diya, kami naapos foreign land. Sa inyong pag-describe na mo. Pero at least, nakasabuta. Dunay katuyuan ang Ginoo. Kung masaligon lang taniya. Wow! Si Daniel lagingon, I thank you, Lord. I thank you and praise you, O God of my fathers. You have given me wisdom and might. Ang iya bang pakikistorya sa Ginoo? Yano-yano lang. Wa mo po'y lain. Wa mo siguro siya lain. Dagham sa mga pipila ka mga barkada, pero pinili lang siguro yung mga barkada. Ang iyag yung suod nga barkada ang Diyos. Dito siya naking istorya, misumbong sa iyang mga gibati, o dito siya nagsalig sa iyang Ginoo nga iyang gibalon, gikan sa ilang dapit. Gibalon niya
ang iyang pagsalig sa iyang Ginoo. Og dinhi, tanaw ha, dinhi na anam-anam na pakita ni Daniel nga ang iyang gisaligan nga Ginoo, ang iyang amigo nga Ginoo, suod nga Ginoo, labaw pa kang hari Nabucodonosor. Labaw! And praise the Lord, makaigsuunan. Ikaduhang senaryo. Sa iyang batasan nga maayo, nakalabang siyag lahi na pod nga gingharian. Dito kang Dario. Imagine, og politiko ba ni Daniel, sara na siya kahari, kay kontra man tong pikas. Pero si Daniel, nga nagsalig sa Ginoo, labaw pas mga politiko, miabot sa daghang kahimtang gingharian, ubos lang na sa Ginoo. Tungod kay ang iyang gisaligan, ang labaw pa ni ining mga politikanghong gingharian. O nang siya gibit-bit sa Ginoo, sa kasaysayan, nagtusunod nga gingharian, bisag kontra ni sila. Praise the Lord. Diha ta magsalig sa atong Ginoo. Kung ang atong tuyo mao ang pagtuman sa kabubuton niya sa kalibutan. Ang ikaduhang senaryo sa to, nasinahan siya. Nasinahan siya sa unsa? Sa mga uban po niya manggialamon sa gingharian na ni Dario, Medo-Persia. Tanaw na to ang bersikulo. Now, size versikulo 10. Now when Daniel knew that the writing was signed, he went home. Unsa man to? Katubang naghimog balaod na kung dunay mo simbas laing Dios, ihulog sa asa ba na? Langob sa leon. Napirmahanas hari nga perting amiguhan ni Daniel. Unsa gibuhat ni Daniel? Kalma lang siya, miuli siya ang balay. And in his upper room, with his windows open toward Jerusalem, he knelt down on his knees 3 times that day, and prayed and gave thanks before his God, as was his custom since early days. Akita na to din eh. Kustumbre na ni Daniel ang pagampo. Sa tanang naagian niya, gikan siyang pagkabatanon, hantod nining panahon na, dito ragyod na niya giluhod sa iyang Ginoo. So ang iyang pagkaminampuon, mahinungdanon nga bahin sa kinabuhi sa mga sumusunod sa Ginoo. Sama niya. O gisultian kita karon, kinahanglan himuon kining kabahin sa kinabuhis mga tumutuo nga niya sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga gitawag nato foreign land. Ngano? Kay do not ay mission. Dili gikan sa tawapan, gikan sa Dios nga ipaabot sa tanang dapit sa kalibutan. Busa karon, kung ato ning nabati og atong nailhan, dako ang posibilidad nga kita ang gibutang sa Ginoo ni aning panahon na alang sa iyang balaang katuyuan. Kustumbre na ni Daniel ang pagkaminampuon. Og tungod niya na makaigsuunan. Praise the Lord. Giluhas siya. Kabalo na mo sa istorya, di na ko magdaghan pa na mga istoryang naanad na ta. Ang ako lang din niya makalusot ni mga iskinas, mga dapit nga, di kayo na ito matandugan, di kayo makatabang pag-usab na to. Igo lang ta na hibalos istorya, pero wa ta na nga usab. Wa na nga usab atong kinaiya. Mas maayo ning istorya karon, kamoy basa balik sa sugilanon, kay taas magpanahon, mabura na akong panahon. Dinis sa studio, natandugan na hinuon eh. Alright. Kamoy basa. At least matabangan. Nato, atong kaugalingon, nga madugangan ang atong pagsalig sa dang ikaligo nato ang iyang pulong. Kay kung di mo kontinto sa atong oras sa atong pakikauban, na amoy siguro itaas ka panahon. Subayan ninyo ang sugilanon, ang iyang pagkaminampuon. Ikatulo, gusto na ko ipakita kaninyo. Kini,
ang pinaka-importante sa tanan. Di ba kitaan siya pananaon, di ba hapon na itong gisgutan? Pinakataas nga propesya sa kasaysayan sa Biblia. 2,300 anyos. O ang naitabo, mga kagalaan, gikabalaka, ginipag-ayo niya, doon na siya nakita ba? Parehas ni Hari Nabucodonosor nga hasol sa na nakalimot siya sa iyang damgo. Dinhi, sa pananaon, gusto siyang mahibalo. Imagine ha, gitagaan na siya tanang kaalam sa paghubad sa damgo o sa pananaon. Pero kini, gihasulan pag-ayo niya. Nga naman, may kalabutan kini sa katawhan sa Dios, sa katawhan sa Dios, sa iyang mga kauban, sa iyang nasod, o ang sa umalabot nga panahon. Muna pertig yung gola ni Daniel. Nindot ka ni Sugilanon kung iyong basahon ang previous and before and after ani nga kapitulo. Apan din hilang sa ata, diretso sa iyang gibuhat. Makaigsunan. Abi ninyo, sa di pa nako basahon, ang ikatulong sitwasyon, ato sang pangutanon ang Espiritu sa tagna. Wala ba na ko nabutang ang referensya ni Edri? Giingnan ta, the history of Daniel. If all was written, would open chapters before you, that would show you the temptations he had to meet of ridicule, envy, and hatred. Basin na parehas puntag na agian ni Daniel. Basin og parehas punmog na agian ni Daniel sa inyong dapit. Asa mong dapita karon. Naabas Pilipinas o gawas sa Pilipinas sa inyong mga trabaho. Basin pareha ra gyud ning nahitabo ni Daniel, but he learned to master the difficulties. Please, take note. Mao niyang gibuhat ni Daniel. Og mao niya itong awaton. He learned to master the difficulties. Lahi na gyud kayo ning nagsalig sa Ginoo. Naamang gisaligan ang Dios. Mao na nga mahimutang maanad na lang sa mga kalisdanan, daw mura na lang nag-sweet music. Ha? Sweet music. Atong malabang tungod kay naatay manlalaban. He did not trust in his own strength. He laid his whole soul and all his difficulties open to his heavenly Father. Praise the Lord. Para ba yun gisgutan diri na pa ba sa ginikanan, inahan aman, igsuon, wala. Apan ang gisgutan din ni sa kasulatan, nga didto ra gyud siya nagpadayag sa iyang langit nung amahan. Pagkanindot sa relasyon ni Daniel ug sa iyang Ginoong samtang naa siya sa foreign land. And he believed God heard him and he was comforted and blessed. Nakakita ko, gamay lamang kong nahibalaan, pero nakita po na ko nga nagkopya pong suliran kanang mga nangabot sa laing dapit. Apan ayaw mo kalimot nga parihas ramong ni Daniel. Parihas naagian. Na ay Ginoo siya. Og na master niya ang tanang kalisdanan. Mahimo og mahitabo usab na nimo. Salig lang yun tas atong Ginoo. Praise the Lord. Pagkanindot. And he was comforted and blessed. Pagkanindot. So, aritas ikatulo. Nga sitwasyon sa scenarios pag kami ng puon niya. Pero tinagyon niyang guula. Niya ng propesya, bang unsa may buot ipasabot, anak. Unsa na po iyang gibuhat. Magkaigsunan. Palihog na lang kong basa niyo, Entero Kapitulo. Kay dinhi, iingon, then I set my face toward the Lord God to make request by prayer and supplications, with fasting, sackcloth, and ashes. Mas grabe-grabe na ni kaysa atong gisgutan unang duha. Ganuman, nagpasting na yun siya, nagsuot na yun sako, nagampo, while nagampo siya,
nangamuyo sa Ginoo. So dila di basta-basta ning iyang kagkabalaka nganong iyang gidalas pagampo kung sa sunod gigibuhat. And I prayed to the Lord my God and made confession and said, O Lord, great and awesome God, we have sinned and committed iniquity. We have done wickedly and rebelled. Oh, ngano kang nakaampo si ani? Unsa magyud kabugat ning iyang pananaon, iyang nga nakita, nga gihatag kaniya, nga nakahatod kaniya sa pagluhod sa Ginoo ug pagpangayog pasaylo. Gani ang uluhan ni ini sa akong Biblia gibutang dinhi Daniel's prayer for his people, o Daniel's prayer for the people. Nag-ampo siya. So naitabo din nangayo siya pasaylo pero gagamit sa plural, we have sinned. Ngano man, doon hinungdan. Ngano mang nakaabot sila sa Babylonia, kung wa pa sila gitugyan sa Ginoo, doon sila isala. We have committed iniquity. We have done wickedly and rebelled. Mao man sa gara nga nahitabo nila. Papildi ang ilang nasod kung mubiya sa Ginoo ang ilang hari. O gitugot sa Ginoo aron sila makakaton pero wa sila biya bisag naa sila sa laing dapit. Tanawa makaigsunan. Magpadayon siya pag-ampo, oh my God, incline your ear and hear. Open your eyes and see our desolations. Aning dapita, naghimo na sa intercessory prayer. Nga naman, giampo na niya ang iyang katawhan, ang katawhan sa Dios, ang iyang nasod, nga iyang ilang gibiyaan. Kay gidala na sila sa Babylonia. Nalaglag ang ilang lugar. Dili na maayo ang ilang kahimtang. Ug mao na ang ilang ginangatan, ug niya sila karon, o gibati niya nga kinitungod sa iyang kasalanan. Ilang kasalanan. Makaigsunan. Tanawa. Ingon pa siya, open your eyes and see our desolations. For we do not present and the city which is called by your name, for we do not present our supplications before you because of our righteous deeds, but because of your mercies. Pagkaninduta kining pagkukabil, pakikistorya ni Daniel nga to siyang Ginoo pinagis pagampo. O Lord, hear. O Lord, forgive. Listen and act. Do not delay for your own sake. My God, for your city and your people are called by your name. Mao niyang pinakasufar, pinakanindot kapag ampo nga na-record nining libro ha. Makiksunan, niining dapita naghinulsul si Daniel. Gabi ni nga pag-ampo, iyang gibati ang maluluyon sa Ginoo o sa ilang pagkamasasala nga mo inungdan nga nakaabot sila sa dapit nga lain nga dapit. Apan makaigsuunan, tungod ni ining iyang pagampo, ang Dios wala mipakyas sa iyang hangyo. Kamu na po'y basa ni ining Kapitulo 9. 9, kapitulo sa Daniel. Ako lang basahon ang tipik ni ini. O danawang sinitabo. Atong paminawan na, ang detalye nga nahitabo. Sa versikulo 20 ug 21, nag-ingon, Now, while I was speaking, praying, and confessing my sin, and the sin of my people Israel, and presenting my supplication before the Lord my God, yes, while I was speaking in prayer, the man Gabriel, whom I had I have seen in the vision at the beginning, being caused to fly swiftly, reached me about the time of the evening offering. Wow, pagkaninduta. Tungod sa iyang, samtang naga-istorya pa siya sa pag-ampo, naghinulsol siya mga sala o sa mga katawhan sa Israel, sa iya pang gipadayag sa Ginoo, gihuwad niya tanan ngadto sa Ginoo iyang Ginoo nga iyang Dios.
Samtang nag-istorya pa sa pag-ampo, diha may abot si Gabriel. Kining nakita niya sa pagsugod anang pananaw na gihatag niya mo iya gikagulaan. Ang klaro din nga pag-istorya, being caused to fly swiftly. Unya, nakaabot pa niya. Nindot ka ining istorya hakon, iyong tiwason sa unahan. O asa man nagikan si Gabriel. Makita nyo na nindot ka niya siya. Pero alin ako mag-focus. Imagine, sa iyang pagkamatinod, anon sa pag-ampo. Gadali-dali, being caused to fly swiftly. Gipadali, pagpaadto si Gabriel kang Daniel. O sa sulti ni Gabriel, and he informed me, and talked with me, and said, "Oh Daniel, I have now come forth to give you skill to understand." Gitubag ang iyang pagampo. Gadali-dalig lupad si Gabriel, ngadto niya, o gipahibalo siya, nga tagaan ka na kog abilidad sa pagsabot. At the beginning of your supplications, the command went out, and I have come to tell you, for you are greatly beloved. Sa pagsugod pa lang niya, sa iyang pagampo, mga igsunan, gipahibalo na si Gabriel, nga tubagon, ipatubag. Ang hangyo ni Daniel, pagkaninduta, nga naman kay gihigugma siya, og dako, pagkanindot. Therefore, consider the matter, and understand the vision. Mga igsoon, kung ingon ana, kung nahimo ni na Daniel, pwede po mahimo nato ni kay pariharatang katawhan sa Dios. Kung inana ka pinalangga si Daniel, pinalangga po tas Ginoo. O kung naa siya sa foreign land, o naa mo sa foreign land, himuo na to ang sama nga gibuhat niya ni Daniel. Ang Dios, sa pagsugod pa lang sa itong pag-ampo, sama kang Daniel, gitubag na, o gipadali si Gabriel sa pag-adtor, pahibalon, unsay iyang gipangayo. Naibalo ba mo unsay ampo, unsay gipangayo ni Gabriel, ni Daniel, nga gitubag? O unsay labot na to ani, makaigsuunan. The 70 weeks. Alright, 70 weeks. Unsa maning propesya sa 70 kasimana. Mga igsunan, makita, kung imong basaon ang 9 versikulo 25 sa Daniel, giingon nila, know therefore and understand that from the going forth of the command to restore and build Jerusalem until Messiah the Prince, there shall be 7 weeks and 62 weeks. All right. Praise the Lord. Laktod pa istorya, kaya napinabili ko sa kasimana. Ang 70 weeks nga pananawon, nagihatag ni Daniel, gitug-an niya, mga kaigalaan, mga kapaglaom. O nagipasabot niya, so unsa man tong giampo ni Daniel nga nasabta na niya, nagihatag sa Ginoo, mahitungod sa pag-abot sa Mesiyas, sa Misaya. Ang gipaabot sa iyang mga katigulangan hangtod sa ilang panahon, ang pag-abot sa manluluwas sa kalibutan. Busa ni ining propesyaha, ni ining tagnaa, nahitabo lamang nga natug-an ni Daniel, gihatag ni Daniel, nasabtan ni Daniel, tungod sa iyang fervent, tinud-anong pakig-istorya sa Ginoo, pinaagi sa pagampo. Ang tanan nga mga maayong butang sa pagpalig-on sa iglesia, pagpabuhi sa iglesia, gasugod sa pagampo. O kung nahitabo kini, kang Daniel, mausab kini ang mahitabo sa katawhan sa Dios sa katapusang mga adlaw. Ang nindot nga balita dinhi mga kahigalaan o makapaglaom. Kining ampuan ni Daniel, dinhi nato nakita ang Mesiyas nga moabot sa iyang panahon, sa insaktong panahon, sumala sa gisulti sa libro ni Daniel. Praise the Lord. Wala ko'y igo pang panahon nga musaysay sa tanan o detalye niini.
Kaya ang 70 kasimana, kabahin, cut off, na may term na gi-cut off, gikuha. Sa asa man gikuha? Di dito sa dako una nga dako nga tagna. Unsa mo tong unang dako nga tagna? Ang 2,300 anyos. So ang 2,300 anyos gitibhangan to dito ang 490 ka mga katuigan for 70 weeks. Og nianang dapita kung nahibaw tag kanus ato nagsugod, maupod na nahibaw to ang kanus ang pagsugod ang 70 kasimana. So tungod niya na kay nagtumbok man ang 70 kasimana padulong sa Mesiyas, nahibaw-an din ni Daniel ang kanus amo abot ang Mesiyas nga gihulat sa mga katigulangan gikan pa ganiadto. Praise the Lord. Ang Mesiyas may mensahe, si Kristo may mensahe niining resultas pag-ampo ni Daniel. Mao day siyang nahasol nga gusto ko siya maibalo. Si Kristo day gitug-an niining propesya. Daniel 9 is about Jesus Christ, our Messiah. Mao ni subot pagkagalaan. Ang Matthew 26, 28 nag-ingon. Si Jesus mismo maingon siya, for this is my blood of the new covenant, which is shed for many for the remissions of sins. O sa may nakita dito, pagapatyo ng Mesiyas. Kamu na mo basa sa detalye din ha. Mao'y muluwas sa atong mga sala. Nakita na din na sa sinulat sa Kapitulo 9 ni Daniel. O mao po nagisulti ni Jesus, buti pasabot. Christ was crucified exactly on time. Ako ning balikan ha, kini nga graph, o kini nga picture. Kanang for gibahin 62 weeks, 1 week nga nabilin, o 69 weeks plus 1 week nga nabilin dito sa usa ka semana, tunga-tunga na mao ni ang detalye, ang kanus ang bautismo ni Jesus, kanus ang pagkamatay ni Jesus, o kanus ang mensahe gipaabot sa mga hintil. Mao na mga pizza AD 27, AD 31, AD 34. Okay, di na ko mo pinuog. Istorya ni ang importante nga natuman ang propesya o ang mensahe, Christ was crucified exactly on time. O mo ning gisulti ni Pablo sa Galacia 4, versikulo 4, but when the fullness of the time had come, God sent forth His Son. Unsa ba giingon nina? The time is fulfilled. Marcos 1:15, sa Roma, Kapitulo 5, versikulo 6, in due time, Christ died for the ungodly. Og sa diyang namatay si Kristo dito sa Kalbaryo, sa krus, anang panahon na nagisi ang tabil sa templo, buot pasabot nga siya ang katapusang halad, o wa na'y pagpanghalad pag mga mananap ni ining tungura. Sa iyang kamatayon, sa iyang bautismo, hangtod siyang kamatayon, mao kini ang mensahe nga gipakita sa tagna sa pananaon ni Daniel sa Kapitulo 8, 9, particularly chapter 9, ang 70 weeks. Og nakita na to, maoring mensahe ang atong gibit-bit karon. Ang mensahe nga si Kristo namatay alang kanato tungod sa atong kalapasan. Gikanaog niya kining dapit nga para nako purinlan, ha? Gikan siya sa langit, aron lang unsa, luwason kining atong kalibutan. Og sa diyang nabanhaw siya, mibalik siya sa langit. Karon nagpataliwala sa labing balang dapit sa sanctuary sa langit. Hapit na mahuman, humaniini kumatapos na. Kining paghukom mo, balik siya. Og ang libro sa Daniel nagsulti niini. Pagkaninduta sa sugilanon, sa tagna. Og mao kini handom sa atong Ginoo. The Lord desires His servants today to preach the old gospel doctrine for sorrow for sin, repentance and confession. Sinners must be labored for perseveringly, earnestly, wisely, until they shall see that they are transgressor of God's law and shall exercise repentance toward God and faith toward the Lord Jesus Christ. Mauni ang minsayng gipaabot nato sa atong panahon karon og sabisan asang dapit sa kalibutan. So dunalay ato nga timan-an, God can be honored by those who profess to believe in Him only as
once they are conformed to His image and controlled by His Spirit, then as witnesses for the Savior, they may make known what divine grace has done for them. Miabot na tas, insaktong panahon. Mauna kini ang atong panahon. Panahon diin, atong itugan sa kalibutan, sa tanang dapit sa kalibutan, sa gitawag nato foreign lands, nga dunay Ginoo nga nagpakamatay sa pagluwas nato aron makabalik ngan hinato ang kinaiya sa Dios og magmadaugon siya. Iwason ta ni ugma mga kaigalaan, kay wa natay igong oras dalaygo na Ginoo og gisultihan kita karon nga gabi. Ang mensahe maora, bisan asa kapang Davita, atong ipaila, og panahon na nga ipaila, ang mensahe sa pagluwas, sa bisan kinsang tawhana, nga naman, tungod kay, sila, mga maayo na nga mga tao, bisan asang dapitas kalibutan, kinahanglan lang sila, nga ang Ginoo maghatod sa direksyong makabuot sila aron kanang ilang pagsimba sa ilang Dios mahatod ngadto sa tinuod nga pagsimba sa tinuod nga Dios. Kung unsa una pagpaagi ang Ginoo makahimo ni ana, dili na imposible. Ang gikinahanglan lang sa Ginoo, do na siya'y katauhan nga iyang kasaligan, nga iyang kapiyalan, matinud-anon nga makatauhan, nagsuot sa iyang batasan, mainampuon nga makatauhan, nga anaa sa foreign lands. Magampo tama kay suunan. Dalaygon nga Dios, salamat kayo sa imong mga pagpasidaan. Salamat sa imong mensahe, ug salamat sa pagpanalangin nimo kanamong tanan sa ngalan ni Ginoo Hesus. Amen.